Mayong adlok kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Danny. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palig pagtugtog sa awit pinaguluhan, kung mamahalin mo lang ako. Okay ra? Sige man ako ingon mo okay ra, uy. Nganong ako mas nimong pangutanon? May bawo bito kong uy kalibutan ng mga dress-dress bito. Tanawa lang kung angayan bako. Ayan magkatanan. Ay, naglibog naman hinong ko kung sa'yo akong isulob ani, uy. Ngano mabalaka man ka. Kung mahal ka ni Boyet, ay di na mo matter bisag sa paisulob ni mo. Mayuha mo tambag sa way uyab, ha? Bakul plano mo uyab-uyab no? Kaya di ko gusto mangitag labad. Ay, Lek, saman. Di gidami makaapuanin ni mama ni mo. Ha? Ngano ka pa uy? Kalit mo nagkagis ko tong apo diha. Ay, 32 na biyakan na. Unya, wapag yung kay uyab. Pa, bisan pag makauyab ko, di man gihapon mo makaapo ni mama kay maglaki ako uyab mon, babae man. Nak, Dan, anya ba? Mag-bar ni Buyet? Kuya ta, ha? Ni, di ko uy. Ibukol ko ni mong third wheel. Mauto place pa lang ko. Di, Liki, promise. Siguro gid ko nga malingaw ka. Sige na ba? Kuya ta ba? Sa mukha, ganin mo eh. Sige na lang, good. Oh, palagi si Ella lagi. Ingon mo to siya nga, muapas na siya. Masih ba doon natin ini? Masinsan. Awan sa man, suda na lang inato. Sige, mag-order ko drinks. Hain naman ni si Ella. Uy, medyo lipong nabi ako. Di mo sa siya reply. Nawag na eh. Hello? Hain naman yung taon ka, uy. Sorry, gid ka ay di ko makaapas. Gihatagan kog deadline ni boss. Nag-overtime ko kahan. Na, yun saon man eh. Muli na lang yan. Ayaw, uy. Pag-enjoy na lang mo niya. Pagbanding mo si Boyet. Padool lang ko ni mo ha, dadi. Hey, di mo ginawa pa sila. Lain yung kita rang duha gud niya. Lagyo kita, di tarang do naguban. Sige, sige. Uy. Isa man ka? Itukan mo guguling mo. Abi na mo. Guwapa ka. Ano gun na kayo? Nagtinumboy ka? Ani? Buyet. Ay, kalabat sa kong kisami. Ay. Kisami nagkakus na ko. Buang ka! Ano ako din ha? Imo ning bay? Wala ko kayo nung kung ano. Ubog na kita gabi ikot. Kinuo ko. Kay? Muli na ko. Kita sa mga way. Agoy, dali ko gusto mahibaw sa Ella bahay na ni ha. Nakasabot ka. Nagsibig pa na magsibuyat ako. Gusto may tuyo ni niya. Bahala sila. Dili ko matubag. Dani, sultihan ako ko sa tinukoy. Nagabantay ka nga, may babae si Boyet. Wa man. Huwag ka makabantay nga na siya kachat-chat atong nag-inom mo. Sugat pagod ato, nakabantay ko nga murag cold na kitcation ako ay. Ella, nag-overthink ra ka. Ay, babala ka. Okay naman ni Boyet. Nagigbuwag naman gani siya ako. Unsa? Dan, kung mangita ka si mama ko pa, ingnahan na nag-CR pa ko ha. Thank you. Hindi ko alam ito si Ella. Uy,
siya mabdos. Unsa? Magpiti ko? Oh, para sigurado. Kay sige ka kagsuka. Oo, pero matlok man ko. Ay kabila ka. O bananti ka. Oh, Anong gihatag man mo na kung ikaw may magpiti? ingon mo kang openan ko nimo. Mong dungani ko, pagpitisad. Ha? Oh, sige good. Okay na. Paboto na lang ako sa resulta. Si Ella kay taon. Ay, bilang utas siya magdos kay buwag na ba silang buyat. I-check na lang ako kung piti. Positive? Oh, mabdos ko? Ngano? Dari na hitabo siguro nimo nga wa ka musulti nako. Wa, uy. Anya? Nganong mablos man ka? Ang imo, on sa resulta. Wa. Negative. Kinuo ko. Mabdos ko. On sa mabuhaton ako, ani. Dani! Oh, Buhat ako! nganong ni amang ka? Gusto ko mag-istorya mo. Nahinomdom na ko nga may nahitabo na to. Naibaw ko. Kay mabdos kong buanga ka. Nablos ka? Lah, hindi mo rin akong amahan. Dili. Tungkol kay ako ni ipakuha. Ayaw eh! Ayaw pagbuot. Kasamok ba ni mo? Dani, mahal ka. Unsa? Nabuang na ka? Oh, mo. Ha? Pagurya-gurya pa ka, Dani. Pero ikaw na mo hinong naganakigbuwag si Buyat ako. Dili. Dili na tinuod. Abi ba na kung tumboy ka? Ha? Nagsulti ka kas tinuod nga nari kay gusto ni Buyat? Ikaw may gusto na ko. Dili si Buyet. Kalimti nga amiga ta. Kay giluod ko nimo. Giluod ko ninyo duha. Dani, Ayaw pagduol ako. Ikaw may nagbaba sa kinabuhi. O gayon pakita na ko hangtod sa hangtod. Wa ko lang mabasol. Si Buyet ra gyud. Kitungod niya, nawa na ko ang tao nga akong gimahal. Ug nataw ang bata nga wa ko batia o gugma, bisag gamay siyang amahan. Pero bisan pa man, padayon ko ni pakalig-on. Dingin na lang ko tubo. Ug daghang salamat sa pagkakading akong tampo. More power, RMN.